Si Migo Kulapo akong gipangutana ug unsay iyang ikastorya about aning isyu ha. Istoryahan mo sa South China Sea nga ilogon man sa taga China. Aw. Mo na ingon lagi. Katong bali-bali nimo nga BBR malag. Magamit na to. Ay usar ka bukbala eh. Utak bukbala gud inyo lang gitaguan. Dili mo to si Migo Kulapo nga usa na lang kabukbala sa akong armalay. Kung magira na akong ipadang masinggan niya. Machine gun. Matin ka di man ta kadaog to. Na do nay machine gun dito dol. Ay nay. Pero katong bala, katong ang bungas kapayas ra ba? Bungas kapayas sa bala. Duha man to ang kuan. Ako ihatag ni Absalon ng usa. Kisa? Absalon. Ano yung amahan diri nga mangtas ba? Nade mangtas man. Oo. Kuan uli kay kuan dawat ko ng senior. Uli. Ano wala magkakadawat ka senior naman ka? Ano ba oy kuan pa kaya ko edad 40 pa. Sa saba dia migoy pagto. Ay pabuyag migoy. Binuang na din ng kamoto. Ay pabuyag na converta. Ikaw 65 na ka. Ata ang kamoto ato ka suway klaro gari ka. Mutanaw man jud ko sa ebidensya. Kay kung ang ebidensya ay hapa sa klaruha na. Klaro kayo nga lipat-lipat ra gyud ni iya ha. Dili ko mo to nga 40 pa siya. Kay kita na kayong ebidensya. Ug karon mga idol nakahukom na kong muuli. Kay mintras wala pa siya kapanghingi. Kay sa tan-aw nako iyang tutunlan ni aksyon na sa pangliki. Bigo. Apasa ko ngadto para na kay Andrago apasa ko ngadto para makainom ka. Apat kanang apat to kauban na lahog. Mao gani. Apat lahog. Tan-aw ra. Ug gana sa kayo nga tutunlan niya. Nakaregalo nimo. Day. Unsa? Kiki lang ka pangatid ko nga ka. Ay regalo lagi. Unsa man babay? Hindi ka gabay mo. 60 rada naman ni nga tong amigo. Nigahi na siguro ning iyang alho. Nagkaanam-anam naman ni kabarako. Unya kung night checks nga musukol niya, mukakakrabada yun ni siya. Apasa ko ngadto ba? Nakoy regalo lagi nimo. Unsa may regalo? Babalihan sa tadaan. Si Gusto balik daan. Siguro na. Naniguro gyud ang mananap. Nahadluksod nga malipat. Kabaw ka ni soda ng kariro. May gotang kami ara ba may got? Dai, unsa may tinda nyo dadol? Nagplano na po nagplano. Mao nang inatal nga. Wala pa. Pakanoon ta na ko si Migo Kulapo, wala pa may tinda. Ay, na di. Wala pa lagi. Oo, magkaway. Wala pa dol no. Wala pa lagi. Wala pa gani. Mubalik ko diri kalutos baka mga unta. Ka nang balik, kanta nang balik. Wala na gyud ko ikyas ani mga idol. Kilid na pud bo. Unsa pa kanta be? Unsa pa pagkanta gani? Nakalimot. Balik ba kato balik ko? Balik ako? Oo. Sige kanta na be. Di lagi ko May balik ako. Kana senior man ka. Kamaupod magulog-ulog ni tawhana. Dala ka dalay. Ikaw dugay. Maura ni istorya ha. Balikon di ka. Ay, balik. Tigid pa utang mga idol. Labaw pagkolektor sa turko ni nga tong amigo. Unya karon si Migo Kulapo patanawon to ni siyang naong. Kay murag nalipat gyud ni siya karon. Buangan. Kato ko sa kay birthday mo ni mo. Uy. Kakara man tayo ni. Wala gyud saan ni mga idol. Kay ang iyang kauban mo oy nagbutang sa ano sa tukarol. Unya akong gipahukom ang iyang kauban. Kung ganahan ba sila mo inom og tiki-tiki. Mainom mo dal, mainom mo. Mainom dal. Dal, mainom ka? Di mainom, ay di mamainom. Malibre ako, ya di mamainom. Di lagi mainom. Minom ang kanina kiro. Mainom ka dol? Dili ko mainom oy. Di naman sa mainom. Di minom ko to. Di lagi mainom lagi. Di na minom, batawa pa. Pero, nana, inom na oy. Ato pa tan be. Mainom ka? Di ko mainom. Di lagi mainom lagi. Di lagi mainom sa. Ito makatuway klaro. Di lagi mainom sa unta mo na. Day. Na, wag itay mahimuan ni kalakiha. Gipahukom na nako ang kauban niya. Nga ay.